Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Nining maong misa diin atong gihandom ang mahal nga Birhen Maria ining adlawng Sabado, padayon atong iampo na kining nag-anam na kanormal nga sitwasyon sa kalibutan ug sa atong nasod magpadayon unta ug mahingpit ang pagkawagtang ining atong giantos nga pandemya. Padayon sa natong iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa atong tanang mga benefactors and donors nga naghatag sa ilang mga financial supports ug mga pag-ampo nga magmalampuso ng atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan. Ako sang special nga i-appeal dinhi sa maong misa ang kalag sa akong usa sa mga suod kaayo nga pamilya, amahan sa pamilya nga si Engineer Ernesto Roldan. Nataymingan nga dili ko kamisa didto sa iyang lubnganan. Suod kay ninako siya suod na sa dugayng panahon ug ang iyang usa sa iyang mga anak suod kayo ug naghatag og dagko kayo mga suporta sa akong ministry isipari hangtod karon dinhi sa atong parokya. Murag usa ni sila sa mga top notchers nga supporters nato dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, ipangumusta ako kang Priscilla o kang Aquila nga mga katabang ko sa pag-alagad kang Kristo Hesus. Gitahan nila ang ilang kinabuhi alang kanako. Busa nagpasalamat ako kanila ug dili lamang kay ako ra, kundili ang tanang mga simbahan sa mga dili Hodeo. Ipangumusta usab ako sa mga magtutuo nga magtiguman sa ilang balay. Ipangumusta ako sa minahal kong higala nga si Epinito nga maoy unang mituo kang Kristo sa lalawigan sa Asya.
Ipangumusta ako kang Maria, nga naghago pag-ayo tungod kaninyo. Ipangumusta usab ako kang Andronico o kang Junias nga mga kauban kong Hudeo nga nabilanggo uban kanako. Inila sila sa mga apostoles ug nakristohanon una pa kanako. Ipangumusta ako kang Ampliato, ang minahal kong higala diha sa Ginoo. Ipangumusta usab ako kang Urbano nga katabang nato sa pag-alagad kang Kristo ug kang Istakis nga minahal kong higala. Pagpangumustahay kamo pinaagi sa inagsuon nga halok. Nangumusta kaninyo ang tanang simbahan ni Kristo. Ako, si Tercio, ang ipasulat ni ini, nangumusta usab kaninyo, ingon nga inyong isig ka magtotoo. Si Gayo, ang akong giabutan, kansang balay gihimong tigumanan sa mga magtotoo, nangumusta usab kaninyo, ingon man si Erasto, ang tesorero sa syudad, ug ang atong igsuon nga si Kwarto. Daygon nato ang Dios, makahimo siya paglig-on kaninyo, sumala sa maayong balita nga akong giwali, nga mao ang mensahe mahitungod kang Hesukristo, ug sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuoran, nga gilig-on sulod sa dugayng panahon. Apan karon gipadayag na ang maong kamatuoran, pinaagi sa mga sinulat sa mga propeta, ug gibutyag kini ngadto sa tanang kanasuran, sa mando sa walay katapusang Dios, aron ang tanan mutuo ug mutuman. Himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios, pinaagi kang Hesukristo, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daygon ko sa kahangturan, ang imong ngalan o Ginoo. Daygon ko sa kahangturan, ang imong ngalan o Ginoo. Himayawon ko ikaw adlaw-adlaw, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo ug angay gayod nga daygon, ang iyang kadako dili matukid. Daygon ko sa kahangturan, ang imong ngalan o Ginoo. Ang tanang kaliwatan nagadaig sa imong mga buhat, ug nagasangyaw sa imong gahom. Nagasulti sila may tungod sa kasanag, sa imong may mayaong kalangdon. Ug nagasaysay sila sa imong katingalahang mga buhat. Daygon ko sa kahangturan, ang imong ngalan o Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo, ang mga nagtuo kanimo, padayga kanimo. Paisguta sila sa himaya sa imong gingharian, ug pasultiha may tungod sa imong gahom.
ang imong ngalan, O Ginoo. Hallelujah, Hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayawan ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi niining kalibutana, maron inig kahurot na niini, dawaton kamo didto sa way katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko. O kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa kun kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi niining kalibutana, kinsa may mupiyal kaninyo sa tinuod nga mga bahandi. Ug kun dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang. Walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Sa pagkadungog sa mga Pariseo niining tanan, ilang gibugal-bugalan si Jesus kay makisapi man sila kaayo. Miingon si Jesus kanila, nagpakamatarong kamo atubangan sa mga tao, apan nasayod ang Dios sa inyong kasing-kasing. Kay ang giisip sa mga tao nga bililhon kaayo, walay bili sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining maong pahayag ni Kristo, sumpay ni sa kadtong gahapon nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas chapter 16 nga naghisgot ni adtong mausikon nga piniyalan. Mauna nga si Kristo karon ang iyan sang tema pagpadayon niya istorya nga kini di ay kwarta himuon or gamito nato aron mahimong makapalangit nato ba? Gamito nato aron mudaghan ang atong higala. Mao nay saktong paggamit sa kwarta. Nya unsaon man matud pa ni Kristo, ipaambit gyud hangtod mahurot. Matud pa niya diri, aron inig kahurot na niini makabaton kamog mga bahandi didto sa langit. Hutdon gid ay ug hatag. Nya kamo, musunod mo ani dili. Og di kay ka mosunod kay mawili ka imong kuptan, ay ayaw lang kanilang ni asad, ako lang sa ning kuptan para ako sa ni awa na patay na kadiha. Nahimo na kang ulipon sa kwarta, imo naman siyang protektahan kay kanang ulipon mo protektar man gina siyang master. Bantay mo sa mga ulipon kana ko mga abisag asa ka nga ulipon kana mga sundao, ang general mo ay master, ang ulipon ang mga ordinaryo. Mao man gyud mo asda ngadto ang mag general mo una. Kay sila may ulipon kana mga sulugoon. Adias balay ba? Kinsa may manglaba, kinsa may manglampaso, kinsa may mukatkat ngadto sa kuan. Kadtog yung
sulugoon ang kuan, ang master, barog-barog na dire. Secured kayo kay mahugo niya na. Muna din simbahan, ang munosnos ug maayo din kaning kaning murag di ni munosnos. Ang ato mga kuan din tiglimpyo, ang pare lakaw-lakaw lang nighawak kanidong kana di anay ana sakto na. Uy, sayop na inan ti kag dili ana. Iba ana mga master. Mo na mga master impiernohonon gina. Abisan sa inyong balay be, kinsa man kuno be mo limpyo ng inyong balay, ang katabang ninyo o ikaw? Ang katabang, kasabaan pa yun. Mo pa'y nang limpyo, mo pa'y naglungag, kasabaan pa yun. Nang laba, inihumag pang laba, tanaw, sam ning linabahan ni mo, naunsa naman ni akong sinina, natanawa, unsa ni tabuan. Usay pa, pakapinan, bagnos kunis naong ni mo ron. Nga mura na bagdakog sweldo, gamay na bakihatag. Ang dakong kwarta, tuas amo, no? Hindi tinawad. So, ang general rule, aron ang kwarta makapalangit, saban, i-share yun. Pagbaton og daghang mga higala tungod sa imong kwarta, dili kay magkinihaay na mongadtos husgado tungod sa inyong pag-ilog anang kwarta og sa mapalit sa kwarta sama anang mga yuta kanang naang mga unsa pa na dihang mga mapalit og kwarta. Dili kay magpinatyanay ta tungod sa kwarta. Kay ako nakakwarta aning akong pagkapolitisyan, duna gani mo ilog diri sa akong lingkuranan, patyon tagyud mo. Mo nang maghimo nag political dynasty ang uban nga mga politicians aron wa gyud makailog kay purting kwarta aning dapita. Hindi tinuod. Musuporta gyud ko aning kandidatuha kay kahibaw gyud kong suod mi mudaog lang ni kakwarta gyud ko ani. So kamong dihang mo kontra ani, kontrahon ta mo bisag igsuon pa ta mo, bisag pari pa mo. Ano? Hindi mo kung tutukag hait kayo. Okay. Kining akong gihisgutan nga suod na akong higala, kinis Engineer Ernesto Roldan, may he rest in peace. Usa kini ka public servant nga sa akong nahibaw-an siyang kinabuhi, grabe gyud ka faithful sa Ginoo o ka faithful sa iyang pagka-public servant. Usa ni siya kapangulo, isi public servant, og ni-retire siya isi public servant nga gihandom gyud sa iyang mga na under niya ba murag matawag na tog subordinates niya kay kanunay ganyang ipaambit ang ngalan sa Ginoo ngadto sa iyang mga subordinates og di gyud siya mudawat og mga kanabang gitawag pahalipay. Siya goy tig approve, usa go siya tig approve, di gyud siya mudawat og natakdan sa dangiyang mga anak, labi na gyud ang nasuod kay nako nga iyang anak na karon kusog kaayong mo suporta dinhi sa atong parokya. Di gyud mudawat anang pahalipay nga dili pinasubay sa legal niya nga sweldo. Public servant, grabe kaayo. Ngano man unsa may ilang ikahadlukan, ang mata sa Ginoo dili ang mata sa tao. Kanindot ano? Napobre ba sila? Wa. Nadato ba? Wa sad. Manggihatagon pa? Sobra. Why dato nga makatupong sa ilang kabanggihatagon? Sa ako mga nailhan nga mga dato, nga dato-dato yun, di gid sila matupngan sa pagka-generous. Matawag pag inako usahay nga sila, kakato ka kay mo trabaho maayo aron maka-income. Nya ang ilas ang income, ilaras ang i-share ngadto sa mga taong nanginahanglan. Inana, pero wa sa gid sila ingon nga porting uyamuta. Anang ana ba? Nya kontento makis kinabuhi kay ang naong tuwa kanunay sa pag-ampo. Mo nay gustos Ginoo. Mo na diri sa unang pagbasa si San Pablo ug ang iyang kuyog gasigi og pangumusta og sigig pasalamat sa mga tao nga nigamit sa ilang kwarta ug sa ilang abilidad aron pagpaambit ngadto simbahan. Wa pa man sila mga simbahan ingon anis una, anha ra man sila sa balay.
Mabitan na kita din simbahan, mumisa pud tag balay labi nagnaay. Pero ato lang sang gilimit kadang naay namatyan nya panahon sa kaning mga anniversaries para sa mga old age. Katungop ay pandemic, mumisa gid ta ana kay nga naman ang unang mga misa sa una ginahimo dihas mga balay, mo nang gahisgot tinig mga balay. Mo nang mumisa tag sud sa balay, sa pamilya, sa mga magtotoo. Pero kay di naman tayo dagkong simbahan, na naman tayo mga kapilya, naningkamot pod ta nga dili lang gid ta mo himuong general role nga anas balay, na naman tayo mga tigumanan, adto na tas tigumanan. Pero kung naagyoy panginahanglan, balay. Pero nakapalambo sa pagtuo, midaghan ang ilang mga amigo. Nidaghan siya ng kaning ingon nga ug ang tanan nga mga magtutuo sa Asya. Sa to pa gigamit nila ilang kwarta aron mo nindot ang ilang banding sa ilang mga isig katao. Kamo, nagamit mo ro sa inyong kwarta para sa tibuok simbahan. Yes or no? Ban gaduda ang usar ka bukling og klaro, yes. Gamita yun. Mabitan ni kaning mamaligi at tag slots din kada nimo palit og slot. Ang sayo hitabo. Nakigbanding ka sa tibuok San Vicente Ferrer Parish kun kanang maong project para dinhi. Nya katusang namalit atong kapilinha kay para man tus Archdiocese ang imong mga higala karon tibuok Archdiocese sa Sugbo. Deporting na naghana. O niya kung ang project para sa Pilipinas, si BCP, nakigbanding ka sa tibuok Pilipinas. O niya kay nakigbanding man kas Archdiocese, nakigbanding man kas parokya. Ang parokya kay member man sa the whole Roman Catholic Church sa tibuok kalibutan, nakigbanding ka niining maong katilingban. Igabot ni muslangit ang paninglos Ginoo na kay mga amigo. Insya na pila may na-donate ni mo sa Slats Baligya Padersiano ka wa kay migo diin man day imong kwarta nga daghan man kog kwartang gihatag nimo sa ay akong giparenovate sa kong balay nyo roy nya gapalit pa kog sakyanan para in taon sa kong mga anak nya ako sang gitigom para sa future sa kong mga anak wa jud kay gi-share sa simbahan nagpray ra ko nyo nagpray patay ka diya. Na kay kwarta, inig-pray, samas mga amigo ni San Pablo, inig-pray. Muna. Inig-pray. Hatay. Para karon, suruyan ka diyang sibot. Simba man ka karon, nag-pray man ka. Muhog ka sibot, dili. Kumingon ka, igo na napadiroy, nga ni simba ko. Patay ka diya. Asam din na padong imong gidudahan yung kwarta diya. Sa para kaon ako. O niyang mahurot ang imong ginhawa, kaya naigo ka sa COVID. Kapugong na dili pero gimo nang ihog sa kolekta ikamatay nimo maigo ka sa COVID di ka maluwas patay ka igabot dito buhi ka tuang kas langit ingon ni nang Ginoo sa namatyan COVID nahigala naa pila ka buok siya depende sa kolekta kung ihog ingon Ginoo swerte gyud ka kay karong misaha ubay-ubay man dili tayo kanino naong sa nako kwarta na lang sa noon basta ayaw gamita ang kwarta aron mudaghan ang imong kaaway mao na siya pasabot sa Ginoo gamita ang kwarta aron mudaghan ang imong higala daghan ang malipay daghan ang magpasalamat sama ni San Pablo sigig pasalamat nakadawat sa mga hinabang mao na siya. Kung imo na lang gamiton paggubaan ng imong naong siging kiskis ana imong kilay siging himo anang imong paputi-puti di pakulor-kulor buhok bayad anang para palaygit para anang abortion buangon ka siging pangural anang agianan ana di gyud kahatag bisag dugang na lang usa ka metros para mudako-dakong agianan buangon ka para lang anang imong gamay kayo nga yuta di na nimo ihatag para sa kaayuhas publiko di ba hangol gyud kay tanan hinatag ra nas Ginoo portin daghanan nimo higala nang litan ron ang inyong agianan single lane ra usa ra ka sakyanan ang makaagi nya na kay dako-dakong luna
imong tagaag additional nga 2 meters. O diwa na magsugat ng sakyanan. Kinsa may naghatag ani agianana? Kada tao mo agi. Dako lagi ni agianan din eh. Kinsa may gahatag ani? Sikon. O lano, iampo na to eh. Ano? Mga naong ninyo, gatutok lang na ako. Di yun, musanong, bitaw pa dir. Bahala na mo diya. Sa di pa day kumutapos, atong iampo ang atong seminarista nga na-assign din sa iyang pre-diaconate. O man mo gawas. Kani ba si Brad Charles Quison. So, by the grace of God, maordinahan na siya pagkadikon, hopefully karong December 7. So gikan karon hangtod mga Domingo, suway mo paminaw dihas mga istorya-istorya tagalataban man eh. Istorya-istorya og wa ba ni iring-iring. So dia ang letter sa chancery gihangyo ko i-announce nga siya ordinahanan unya suway og paminaw wa bay babag sa maong ordinasyon. Ug doon na ni gitagu-taguan palihog ihonghong rin ako ha. Si Brad Charles Quison kita na musnaongan eh basig mag-adtuan sa inyong silingan nga tuwa dito gikugos-kugos ng bata sa inyong silingan. Niya nagpaila ni nga engineer kuan na lang niya ha igna ko nawa ang naong aning masugatan ni ninyo. So ni ana ang bands o niya ato ning ibalik dito human sa karong Domingo aron kuan so gikan karon hangtod Domingo paniin mo ha hilig bangin mo ana mga libak-libak mao ni pinakanindot nga linibakay ana bang magin wa ka kamatikod aning anang Brad ingade hawawi wa nya na di mo kita na ako dito so siya dayon ug wa bay bata dito eta buotan man eh sa ako lang nakita pero sa wa makita wa ko kasiguro basig pareha rami ani ako bitaw sang giingnan ako Brad aron madayon gina imong ordination i-briefing yung maayo ay ayaw lang yung taon o tingog-tingog diha kay aron madayon eh nga ba ngom sana yamong gibuhat sa una anong mura mamugaduda sa akong gisulti bitaw ay ampo na to ngatong buotan nga seminarista niya mahimo unta sa ni siyang buotang pare in the future ha niya kay do na maginigastuhanan ako lang yang i-announce kung madayon o di madayon ay lang sa pero na maginigastuhanan ato sa ning tabangan ang iyang pamilya ay wala ba yung tao ni trabaho pero sagdi lang moabot ng panahon kamaonan ning dupa-dupa dako na sa ning ora na iyang gipaabot makadupa lang yun ko tanawa padersyano kusog na kay mo dupa ana tay hinaot ta mahimo ni siyang generous faithful and holy priest in the future ha atong iampo nya pasalamatan nato San Vicente Ferrer nga ni anay parionon dinhi sa atong parokya ana dako kay ning grasya nindog ta. Mga igsuon ang Dios atong amahan nga nagbuot nga ang tanang katawhan maluwas nagtawag kanato ngadto sa iyang kinabuhi busa musangpit kita kaniya sa pag-ingon Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan agakon kanunay sa Dios ug mapanalipdan sa tanang dautan mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang katawhan sa kalibutan hiusaon sa Ginoo aron magpuyo sila diha sa kalinaw o pagsinabtanay mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang niadtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila,
mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokyang, ug atong mapalawman ang atong pagtuo paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa katapusang adlaw, banhawon sa Dios ang atong mga paryente ug mga higala nga naguna kanato na ining kinabuhia, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom og manggihatagong amahan dawata kining among pangamuyo kay amo kining gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. They can receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will, to say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, all rest shall I forego. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami, magpasidungog, ug magasangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman,
puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kabi kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud si Engineer Ernesto Roldan ug labi na ang among gihinomduman sab karon ug kadtong wa nay nahinomdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa atong langitdong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan
Napasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apad ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulaan ka sa mga babae nga tanan. Ugulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Sa
Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapo ang orong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Naghangyo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Lihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila o gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga Birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagsulod sa langit. Malangit na tangtanan. Pero ang atong pagpadayon niini, pag-maintain ani, mao ang paggamit sa atong mga bahandi or salapi aron mudaghan ang atong higala, dili mudaghan ang kontra. Atong himoon ang pag-ampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad, nga makalikawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila paghihap sa imong mga santos sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, Ang kahayag o pagkapalong ipadanag mo kanila hangtod sa kahangturan. mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maria, mabay sa paghigugma. Maria, inahan nga walay sama, ing mga